Halata na kayo kang gikan ni George imuhang rap name. Bisag bati kay paminaon. Gipugos gyud sa rap game. Tungod sa cellphone nagkapangan. Nagtuguro siya og fighter. Gikan sa Facebook ang pangan, di mahimuslan yun ang cyber. Influence ang George kagatagbaw. Bis ako George of the Jungle. Kung nagtuon ka sinanggaw ako pagka-bestial sa battle. Tungod ni George na surambaw. Dito siya apos iyang fan-page. Kung dito kas George nga panglaugdaw, kanimoy George nga pang-rampage. Kay surambaw. Kung ako pa nimo, ilis din na. Mintas karon pa ka nasakpan. Ay paabutang mabati, imbis tarong imong maabtan. Kay walay klaro ang ani. Kung bati mo ay gikautan. Kay ang liso ni mabuhi. Kung ang dugmog makaang mo ay gitamnan. Pero sukan na ka-tryouts. Sige na dayo gara-gara. Nakabildi na namas kontra kay ang kontra katama-tama. Maong karon mamanabana o sa kutob imong garbo. Kung mabusog kas ka mga bala pinaagi sa kong wanto. Kung nakadaog kas katama-tama atong kontra ni mulas bro. Atong tanaw kadaog baka sa kulatahon ka og sakto.